ihapoy gamit. Kung mapulaan na sila. Dugay na nako ning ipahibalo diha sa inyo ha. Nga samtang sila naapa. Lipaya. Kay kanus apa man nato, lipayon ang atong mga hinigugma. Unya na bagwa na sila. Samtang ato pang makuptan, ato pang magakus. Ato pang malipay ang usa ka tawo kay naa pa sa atong kiliran ug atubangan. Atong lipayon. Maigsuon maginikanan, makasilinganan. Tanan-tanan. Kay lumalabay ra ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Tuwa na sad. Daghang salamat mga palangga sa 3,000 live viewers. Salamat sa inyong pag-share mga higala. O gaon niya mga palangga. Shoutout kay Ma'am Lorna Im Ugat. Naglantaw karon si Ma'am Lorna Im Ugat. Daghang salamat sa tuang mga star sender. Mga kahigalaan, salamat sa inyong pag-share sa tuang balak pakatawa. Kung dili gani ni mahimong katawanan, kamo na lay katawa. Indot gina mga palangga nga samtang naa pa nato mga hinigog mas kinabuhi atong lipayon kay masin niya bagwa ta kay balo magmahay ra tapuhon mga palangga ba. Okay, di man gina to matagaan ang higayon mga palangga. Ara gina to hinumduman kanunay. Kanang di gina to malimtan, mo gina to hinumduman kanunay. Ayaw ko ninyong papili, kaya wa ko'y kapilian. Higugmaon tamong tanan, kaya kamong tanan, gibati man sa akong lugar. Nganong ako pa magpili-pilion. Nga gusto na ako kamong tanan, ako manghigugmaon. Wa ko'y gipili, ug wa ko'y pilion. Kamong tanan, akong lipayon ug akong angayon. Dili ta mo pakulangan. Tagbawon ta mong tanan. Haron kung kamo mo biya, kanako kamo magpangita. Kay kung kanako di mo mangita, kaninyo ako'y mangita. Okay ra kaayo ko para ninyo. Ang pangutana, kung okay ra ba mo para nako?